Happy Saturday sa inyong tanan, no? Happy Saturday. Balik na po ko mag-vlog na padulong ni Ron sa Sapa Mountain Spring. Dito na sa Juan. Dito na sa may Catmonan kapit, no? Kapag na ito kainit kayo, oh. Dool-dool na din siya sa mga guys. Dili kayo siya layo. Nakaroon guys, no? Kami raduhan ni Inday kay busy ako mga kauban. Ay nanguli, ay nagtrabaho, ay natulog pa. Buhos guys, magbuwan gyapon na mag-vlog na gyapon ni ko na ito nila. Na cluster na tanan, dili na busy. Ipip ko na ikuan. Ako na baliti. Motoho mo na guys. Motoho mo kuan, delay ko na to. Comment and comment section. Kailangan kayo kuhan ni guys no, magpa-motor lang. Sana walay trabaho. Oh, relax kayo. Pero di ako kauban guys, hindi siya magpakita. Nagkabot siya siyang now, kay grabe kainit yun. Mga nasa 31 degrees Celsius. Pero ako okay na ko guys. Balag bang itom. Itom naman ko daan, walay problema na. Plano talaga ako guys, pato na may katiil. Kaso murag late ako ng mata. Tapos murag alanganin na sa oras kay layo-layo dito. Pero puhon guys, siguro next vlog dito kami. So let's see the beautiful view, the beautiful road, the beautiful place of Mati City, Davao Oriental. Let's go! Thank you, Lord, oh, for the blessings where I get, I'm mighty thank you, Lord, oh, for the best way I be, I just say thank you, Lord, oh, for the things where you do, I'm mighty thank you, Lord, oh. Je veux dire merci, oh, merci, Yahweh. Vous êtes ma force, oh, merci, Yahweh. Je veux dire merci. Midri guys. Mga tanas sa midri sa tindahan. Ayo. Dari magbayad og entrance. Pila entrance? 50. Dito lang mo. Oh. Ang lamisa 150. 250 tanan Brian. Go. Asa dapit? Dito sa baba mo. Pag overnight pila ang kuan? 100 lang. Pila po din yung mga ay kanang kubo-kubo din. Sarang naikuan sa look at 300. Ang walay sa look at 200. Pero kanang cottage lang. Ganang cottage mo na 200. Ang walay sa look. Pwede na magduyan-duyan. Oo. Sige, salamat. Thank you. And karon guys, dapat namin sa Sapa campsite. So nawala pinapalipila to kami, it's minawala ba? Nanobra mi. Kaya ang dalan din nila na bago na kito ka natong puha. Glass. So nindot kayo diri guys no. Bermuda, pwede mag-camping diri guys. Diri mi guys, diri among bangko ron. Facebook ni Inday para landong. Pwede magduyan, pwede magkuan, magkanang tent. Ayos kayo, pwede sa barkada. Dala na ng mga barkada nanto diri po no. Ang atong squad no. So, let's go. Let's eat. Gutom na kayo guys. Gutom na. So mag-prepare namin pagkaon namo. Then let's eat. Then let's swim. Then let's relax. Let's go. Man. Kababryan. Mga ano kasi Kababryan na guys. Naghimo ko karon og kinilaw. Wala mi pipino. Nalimtan ang pipino na nasa paligid pero nalimtan niya pa ng pipino. So among sudan karon kay sinuglam, kinilaw, og isda na sinugbo. Tapos nagpait si Brian og grapes. Kay para na ray fruits. Na wala man may kanang kuan, wala may kanang tadtaran kanila mong gigamit. Bi na kay nalimtan. Ano man? Ang ipalit para sa imo ha. Ay, Ang heart. puso ko.
Puso guys. Nagkakaon mo sa inyo yung nani guys. So say tawag sa inyo nani guys. Comment down below. Be, my heart is for you. Thank you. Guys, mo pa ni pagbalik na mo vlog yun guys nung sukad pila ka man sukad atong last year. Hindi last year. Mga pagsugod yun sa year, January to nagsakit na akong papa kay na kuan man siya. Nagka-cancer akong papa then nawala na siya. Loy kayo. Bata pa siya pero kapahuway na siya guys. Sana siya dito ka Lord Ron. So manang wala ko ka vlog yun. Daghan ko vlog guys na siya. Pero di na ako kaya ma-edit kay close mga misa akong papa then nga lang. Hindi pa na ako kaya ma-edit. Sayang to ng mga kuana eh. Sayang na mga edit pero okay lang guys. New start, new beginning guys. Ano to? Rest in peace pa. Tanaw ka sa mo aron na i-guide bini mo. O ano to? No, nag-message ko ka papa diri ba? Para siya nagtanaw. Mag-like guro si papa no. Tanaw siya sa mga video. View. Nag-prepare si Inday guys to. So guys, oh. Muna yung mga gigamit na mo sa 7-Eleven ka ng mukhaon mi. Dala ninyo guys kay magamit na ninyo sunod para dili ko kay kuan sa basura. So mga sa guys, so, gutom na ako sa ning oras. Alauna 37. So let's go, let's eat, let's go. So man yung gikaon nun guys. Puso. Saan gid imong kuan guys? Ang daon sa lubi ba? Nagibalot sa iya ha. Kami. Perfect. Pud kan dayog sinuglaw. Ma. Additional kinilaw. Side pack. Dami. Perfect. Kanon guys. Kinilaw. Ngaon. Nani. Ngunit ka mo ang view. Hindi yung view ni Inday guys. Kaya ako yung kaatubang nagkaon. Hi guys, naalay diri sa Sapa Mountain Resort. Sila itong spring. Naalay sila ka nang pwede ka mag ferry walk. Good guys. So, viral ka na sa Facebook. Na pwede mag ferry. Mag-try tato guys. Testingan nato ako skills sa pagkuha ni pag ferry walk. Try to guys. Isa na ikaw ako. Ikaw. Mabasa na ka ha, diretso na na. Guys. She was a fairy. Ferry walk. Ferry walk. Ikaw naman, Mish. Na, di ko kadaog sa Try pulawon. lang man. Guys, di man nila basta-basta no. Kailangan dahil kuhaan, kusog sa kamot. Diretso na niya. Ay, diretso na na. Sige. Oh no! Oh no! Again, last. He was a fairy. She was a fairy. He was. Wow! Wow! Perfect lagi dia boy. Wow! Kuha niya guys, kuha niya. Kaligo na noong ko da, imbes di ko maligo sa.
Guys, so manami og ligo. Tugno kaayo. So, lami pa jud kaayo kay ning init og kalit. So, ang katugnaw murag gi-balance ra gyapon. So, gigutom si Inday kay gamay ra may gikaon niya ganina. Oh, daghang kayo gikaon. So, di na mo kaon. Magkuan na lang ko. Fruits na lang ko guys, og fruits. Magbaon yung fruits. Guys, magbaon og fruits guys. Ay nang junk foods kay makadaot na. Makadaot na to nag-coke. No guys. Matong video na mo no. Please like and subscribe. Please follow our page no Kababryan. Portang tunay. Shoutout ko ka Herbert Josma. Happy birthday sa imo. Happy birthday! Gaw. Gaw. Dong, happy birthday dong. More birthdays to come. Sunod mag-vlog ta sunod mag-uban ta. DC mo si Dudong ron. Happy birthday dong. Happy birthday to Oh, you! yeah. Happy Birthday birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! To you. Happy birthday dong. Ano tong vlog na mo ron na? Bye.